May ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhi sa Pilipinas. May kasakit. Napagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatian. Lalo tingin kong lap. Sure ka? Pagkasalita ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayaning, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nakota. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Kahit na konting Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dugol sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ay sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Lani. Dili gud malikayan nga dunay problema ug pagsuway nga mudangat nimo sa imong pagpanarbaho bisan asa ka pang dapita manarbaho. Apan lahi gyud kun tuwa ka sa laing nasod kaysa naa ka sa kaugalingon nimong nasod. Kay anytime pwede na kang makauli sa kiliran sa imong pamilya nga makarelax sa imong pamati. Pero o ana ka sa layo, pilit nimo kining antuson kay nakinahanglan ka kwarta alang sa imong pamilya ug naa sa layo ug nakinahanglan nimo. Apan subo lang palandong nga maghatag sa dog problema ang naa sa Pilipinas. Imo ng obligasyon nga paeskwelahon imong mga anak. Dili na obligasyon sa imong maguwang. Sus, paas ni mo, maoy. Orang mo, mahawa mi din kay saba kay ka. Ay! Sana! Saan ka manukmag ka? Nukmag! Kinisobra ka na! Huwag kay respeto sa mong inahan. Namo! Nga imong ginikanan. Huwag yung ka maundangan ng imong bisyo. Orang imong kagihapon na nag-utok. Sus! Oh, sige, sige! Sumaga ko! Arnold, Aida! Aida, nga ka? Aida! Doon na day siya gusto ni mo. Mao di ay. Ambot lang. Basta mo na akong inabantayan niya. Makigsuod siya na ako. Muhatag siya, bisag unsa. Librihan ko. Manghagad siya kaon or snacks. Pero di mo ko. Nga naman, sad? Di ko ganahan. Di ko ganahan o ingon anak ang babae. Di ko ganahan flirt. Mao ba? Pero, wam na ko siya sultihi o ingon anak. Mubalibad lang ko kada panghatag niya. Unya, maglikay ko. Maglikay ka niya. Unya na ako, sige kag duol. Mga na iyang gikalagutan siguro. May akong duda nga nagselos na siya. Nagselos?
Naibawan ako nga silos di ay ang rason nga nung kontrahan ko sa kong kaoban niya si Pia. Kaya nagkagusto na siya kang Jezreel. O kay magsige madugdol si Jezreel nako, hinungdan nga nasuko si Pia kanako. Sa laing bahin, nag-message nako ang akong amahan, nagbalita sa nahitabo sa akong inahan. Ug ako dayong gitawgan ang akong amahan. Kun mauna, ayaw na lang pagsigig dool na ko, Jess. Oo? Kilisod ka ayo eh. Kontrahan ko niya. Nagduda na lang hinuon ko nga siya mo nang hilabot sa nawang blood samples o records na ko. Kay gusto niya nga iduot ko. Madaot ko sa trabaho. Nay nag-message. Oh, akong papa. Emergency. Doon ako ninahitabo ni Mama. Ha? Unsa? Pa, dili na tinuod pa. Lanay, ang imong mama. Ibiyahan na niya. Pa, basinog maluwas pa si Mama. Magpanako kwarta diha. Pangitaig pa agi nga maluwas pa si Mama pa. Nagpasilo ako. Wala pa'y mahimo pa. Patay na si mama ni mo. Ma, nga nang mibiyawan ka ba? Ma! Anak ko, sige, hilak yan. Kadawag ko mo. Masinog masakit na hinuon ka na. O ito ba sa haya sa imong mama? O ganing muulit sa Pilipinas. Pagpakalikon, man. Dili lagi na ko kapugan, Jess. Galit ka ayo mo. Likod pa kaayo si Mama pagbiya na ako. Unya kalit na siyang namatay. Ang akong paglarga o pagpanarbaho sa Saudi para nilang Mama o Papa. Unya karon wa na si Mama. Nakasabot ka nimo. Grabe ang imong kagulanan, man. Puno kay ka. Ang bitaw nga, giubanan giti ka. May gani kay bitugutan na pod ko. Wa pa ako magamit ang akong vacation leave. Naday rason. May para, ubanan ka. Unungan ka. Salamat kayo suporta sa pag-unog ni mo na ako, ha, Jezreel. Di ko gusto nga doon ay daot ang may tabo ni Mulan. Love kay teka. Jess. Yan ang pagsaltay. Nakasabot ko. Andam kong magpahabot kung kanusaan mo dawato ng mga kong kutla. Salamat. Gusto na kayo kumutog pa na ng aeroplano. Gusto ko nang makita si Mama, Jezreel. Ma, gano'ng gibiyaan mong kunin mo? Di ba naapamatay mga plano? Kung saan naman lang ako sa paghatag ko na si mo gusto gawa naman ka. Ikaw pa ba nagsigsulti na ako nga mag-amping ko? Gituman na ako, Ma, pero ikaw malagi may mag-amping. Shhh! Anak, ikaw na. Ikaw na. Ikaw na. Lani. Salbahis ka!
Sakit kayo alang nako nga namatay si mama nga usa sa akong gipahinungdan sa akong paningkamot. Dali kong nananghid nga mopauli sa Pilipinas aron makatambong sa haya sa akong inahan. Miuban o miunong kanako si Jezreel. Dihang nakita ako na ang haya sa akong inahan. Grabe akong kahugno. Salbahis ka! Huwag ka na igihatag sa tong pamilya. Puro naging problema. Huwag ka makontento mo pag gipatay si mama. Di ko na nakadautan nga patyo ng atong inahan, Lani. Atong inahan? Okay nga no. Niilak ka ba niya nga imong inahan? Nga mo ingon magkakaroon nga atong inahan, ha? Huwag mo na ko patyas, mama. Dili na ko tuyo nga patyon siya. Tungod sa mong gibuhat mo, giatake si mama. Huwag mahinungdan nga namatay siya. Ikaw mahinungdan siyang kamatayon, Natnat. Salbahis niyo kami sa kunsaon. Ikaw na. Naidagan mo siya. Ditambong sa haya sa imong inahan. Punta. Ugoy, ikaw Natnat. Ayaw na pagtingog. Pero dili ta magubutin niya sa haya sa inyong inahan. Babawaan na dining animal pa. Wa ko'y igsuon ka, Salbahis. Bawa din eh. Iyang gidahan ang iyang mga anak. Niyang iyang mga pag-umangkon, Lani. Jess. Gusto na. Ay, napagilak. Lan. Uot kayo nga kuntukan, Jezreel. Sobrang kasuko ang akong gibati sa kong igsuon. Og dili ko gusto mo tanaw siya sa haya ni Mama. Pero nalukmay ko dihang nakita na ko ang mga bata. Ang akong mga pag-umangkon. Doon na sa sila katungod nga makakita silang apuhan. Pero sobra kasakit, Jezreel. Sakit kayo alang na ako ang pagkawa sa akong inahan. Atol sa haya sa akong inahan. Sobra na akong kahukno. Huot kayo nga akong dugan o mura na akong mamatay. Huwag ko makasabot sa akong kapati. Labi na kay sobra akong kalagot sa akong igsuon nga si Natnat. May nalanggani kay naa si Jezreel nga miunong ka na ako guwa ko biyayo. Miabot ang adlaw sa pagbalik na namo sa Saudi. Akong kitawat ang gugma ni Jezreel. Usbon ako sa pagpasalamat sa imong pag-unong sa akong kagulaanan, Jezreel. Og, tungod ini, nakita na ko ang imong sincerity di rin ako. So, I've decided nga, dawaton na ako ang imong gugma. Una ta mo balik sa Saudi. Aron sa pagpadayon sa atong trabaho dito. Tinuod ka, Lan? Gisugot ako nimo. Oh, Jezreel. Salamat kayo, Lan. Lipay kay ko. Daghang salamat. Wow! Haba ng hair ni girl. Totoo ba ang balita na sinamahan ka raw ni Jezreel sa pag-uwi sa Pilipinas? Oh, bakit? Anong problema doon? Successful pala ang pagiging malandi mo, no?
dahan-dahan ka ng pananalita mo. Kung talagang gusto mo ng gulo, kita tayo after work. Kahit saan gusto mo. Basta sa labas lang ng workplace. Doon tayo magtutuos. Di kita uurungan. Makita mo kung sino itong tinatawag mong malandi. Oh? Akala mo natatakot ako sa'yo? Hindi. Ayaw kong surang-surang nga dahil kay nagsipok ra ba ning una ko. Tungod sa hitabo sa ko inahan. Tingalig ikaw may ako mapahungawan. Oh. Ano daw? Ano yun? Jezreel? Oh, ano na? Karen, nakatikim ka, ano? Huwag masyadong mayabang. Dahil ang tao mapupuno rin. Gaya nila eh. Kaya kayong mga Tagalog, huwag masyadong i-discriminate kaming mga Bisaya. Di naman lahat. Di lahat. Pero ikaw, pinopereno rin dahil di ka uurungan nila ni. Oh. At siya nga pala, girlfriend ko na pala si Lani. Kaya wag na wag mo siyang dalawin, ha? Ako ang kaaway mo pag ginawa mo yan. Naiintindihan mo ba ito? Oh. Ayun na, Lani. Believe ba ginagawa mo eh? Na, di lang yun ko niya surang-surangon, Jezreel. Nagsipok may gining una ko. Gikan pa ko sa akong problema. Nawagtangan pa kong inahan. Tingalig magmahay na siya. Shh, igo na. Relax na. Ayaw ka stress, anong bayan ha? Ako naman sa itong gibaharan, nga di ka hilabtan. Kay girlfriend na ka. Ako ang iyang kaway kung hilabtan ka niya. Ha? Kay bawa na siya? Oo. Mas maayo na mahibaw siya ron. Di na kaibuli. Paita, bitaw no? Imbis nga magtinabangay yung tataba kay parehot ang Pinoy, kababayan, naagi Pinoy nga muunay rasad og duot sa parehas niyang Pinoy. Dili man hinuon tanan, pero naagi ingon anang klase sa tao ba? Ano ingon anak mo gida sila, we? Real talk. Wala. That's a real talk. Naagi na eh. Pero bahala na sila. Ang importante, dili ta ingon na ana. Padayon ta sa pagbuhat og maayaw lan. Og, today, gamay nila ay kuwang. Mahuman na ta sa itong kontrata rin eh. Mamaulit ta ang Pilipinas. Og, plano na guna ako nga magtipo na ta. Og magminyo. Magtukot ag atong pamilya. Jezreel. Love, magkakunin mo. Ooy. Kung mo na, magminyo tayo nagpauli na to. Di na ko gusto mawa ka pa na ko, Lan. I love you so much. I love you too, Jezreel. Oh, congratulations, Jezreel and Lani! Dagang salamat. Dagang salamat ninyo tanan. Thank you. Thank you. Thank you. Kiss ka na. I love you. Kiss na dyan! Priscilla, human sa among kontrata, nanguli mi sa Pilipinas ni Jezreel o gituman ang plano na magpakasal. Nanganak mi si Jezreel usa. Ako na may balik ularga sa Saudi Arabia aron manapaho. O si Jezreel ni pabilin sa Pilipinas o namasahiro sa kaugalingon namong jeep nga among napundar. O siya na usab ang nag-atiman sa among anak. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Lani. Mga kasama, mo katong katapusang sumpay sa suwatampo ni Lani, dinining atong tulumanon, Bagong Bayani. Kung doon ay kamoy sa bilanon sa OFW,
Suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.